ang kasina pwede siya mopatay. Ang kasina mga igsoon walay giila. Igsuon ba nato? Igsuon ba biological brothers and sister, or igsuon sa pagtuo mga igsoon? Once na ay masina nimo bantayin birahon jud ka pag ubos na. Di man ka patyon sa physical, pero patyon imong dungog, pakawawan ka, tamak-tamakan ka, patyon ka emotionally, masakitan ka. Kung naay kasina mo sa katawo mga igsoon, di malipay na mga igsoon ang kasina sa success nimo. Kabantay ka, ming success si Abel sa iyang halad, success gidawat sa Ginoo. Bantayin ni ang kasina mao ni. Once mo success ka, nya imong igsuon naay kasina nimo, di na mo believe nimo. Instead mangita pa yung nagbikil aron birahon ka, dauton ka. Kaya nga naman tungod sa kasina, in the first place tungod na sa kasina, di sila kadawat nga gi-bless ka ni Lord, gipaangat ka sa Ginoo, no? Lesson, tanawa, no? Bisag igsuon, dili mo ila, basta masina, no? Si Abel ning angat, gibira ni gikain, gipatay pag yun. Way kadlukan. Ang kasina, mga igsoon, dili na mo mahadlok, mo daot ni mo, siraan ka, isyuhan ka, di maayo, imaritis ka, ibandira ka, aka ni si Kuan Maoni, di ba? Di na mo believe ni mo, bisag kapila ka mo success, kapila ka i-bless ni Lord, mga tungod kay ang kana siya, na kasina ni mo. Once ang kasina mo sulod mga igsoon, bisag igsuon pa, di na mo ila. Bisan close friend pa ni mo mga yun, tinga ka, gitraidor ka. Kaya nga naman, di niya madawat, nganing lambo ka, di niya madawat, ingana ang kasina mga igsoon. Amen? Sumaw ni hiningdan mga igsoon nga, gipatay ni Cain si Abel, kay nasina siya, naglagot siya, nasuko siya. Kaya nga naman, nasinagod siya, kaya ang iyahar manghalad ni Abel, ang gidawat, iyahawa. Usahay na yung mga tao, mga igsoon, nga duol sa imong dughan, nga di malipayon sa imong na-achieve. Usahay mga igsoon, na yung mga tao nga duol sa imong dughan, unya, may pangubang tao na bless sa imong gihimo, pero ang imong mga duol sa dughan, wala ganahin mo, no? Mangita gina sila og apan nimo, may balik-balik, no? Dili nila i-consider, dili nila tanaw ng mga nahimo nimong maayo, kay adto sila sa weak part nimo, no? Dili sila malipay kay ngano man nalabuan nimo. Dili sila malipay mga igsoon kay naobertikan nimo. Ultimo argut ta. Pero tungod kay naatay humble heart, gipataas ta sa Ginoo. Di kalikayan mga igsoon. Ako nang balik-balik mga igsoon. Once God promote you, listen carefully, look at me. Once God promote you into another level, then here comes another level. Again, once i-promote ka ni Lord into another level pataas, then here comes another level. Nayawa dayon, another devil na pod. Kay na makasalaing level, so lain-lain na po'y demonyo, birahon ka. Ug ang demonyo musod yun na sa tao, kay mao man gingon mga igsoon nga, we are not struggling, wala man ta makig-away sa unod ug dugo according to the word of God. Ang ato jung kaaway ang yawa nga maoy nagsugo nila nga wayon ta. Mao na nga delikado ang kasina mga igsoon, no? O gabi nyo mga igsoon, ang kasina usana sa nature ni Lucifer. Kabantay mo? Si Lucifer mga igsoon, dili siya kontento sa iyang nahimutangan. Tanaw siya, ngano manino nga ubos pa man ko sa Ginoo? Ngano ubos pa man ko, magama kog trono sa taas. Gusto na siya mulabaw. Nasina siya sa posisyon sa Diyos mga igsoon. Dili siya kontento sa iyang posisyon kung asa siya gibutang sa Ginoo. So iyang unahuna, iyang labuan ang Ginoo, mao tong gihagbong siya.